can't remember when you were there. Ug karon mga higala, niyang lang sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. There is, can't imagine anything we've missed. Can't imagine anything the two of us can't do. Through the years, you've never let me down. You've turned my life. Ihatod ming duha ni Primo. Oh, Primo de, yung ngano? Sige na mong lalis. Wa ka day makaila sa imong gikalali. Oh, di manggod siya importante para na ako. Glenn. Dilisab na ako isalig ang akong anak ang bisan kinsa. Oh, mamauli na ta. Pantay ka na pa. Unsa? Oh. Ngano ka, Tito Willie? Nasuko kang Primo? Ha? Uy, wa. Ano, masuko man ko na ano. Angay gani ko magpasalamat nga iya kong gipakaon. Sige na, ihatod. Primo, natando ka ba sa kisulti ni Mama? Ang hayam na ito. Kadugong iyang kisulti nga wa siya isalig ni bisan kinsa nga mohatod na ako. Nga nung masuko mo ko. Katungod sa usa ka inahan nga manalipod sa iyo na. Binagod kung dagan o batanon ba. Parehas mo. Mauginay ko nabiliban ni mo. You're really a gentleman. Pero, ikaw bigay akong escort sa debut party sa akong BFF, ha? Ayaw kalimut, ana. Sugot maghaangin mong mama. Okay na ko. Nusa ka, Buseng! Nusa ka! Aray! Ay, niyo mo gidukol, Buseng. Agkay, kasakit. Malipay gani ko. Makatawag gani kong kusog, ayaw kong istorbo, ha? Kalugod yung kayo po na. Huwag kang huna-huna. Wala, no. Mungkin nangutada ko, Buseng. Kaya akong ginahuna. Di kalit mo katawa sa imong yung pagkabot ko. Abis na akong, Abi na mong nabuang ko? Ikaw naman tingali, Buseng, ay. Yung sa ba imong duda, oy. Diba? Oh? Oo. Dali ka mag-atras, ha? Ipoy? Ipoy ako duklo ko sa... Animal ka, Ipoy. Dol! Maglagot rin ginoon kung... Di ko katumanan kung gusto. Huh? Dol rin. Dol! Ipo mo ko duklon. Dili! Sure ka, Buseng? Di lagi. Imo man kong isupra na yun ang akong kalipay mo naglagot ko. Pero karon wala na. Tawa. Ila kong gi-blind. Kabaos bita ko, blind lagi silang tanan. O kami pagyaw si Glinda ang nagkatupad sa pagpaglingkod. Ugala, Glinda, Buseng. Ito yung mga dream girl. Mauna, Ipoy, mauna. Ikilikay sila na ako. Ako nga naka-first base. Nagkatupad ginoon, Miss Glinda, sa pagpanlingkod. Magsikanay ko ng among siko, Ipoy. Di kalipayan na, Poy. Wala, nagsikanay lang siko. Lagi magsikanay yung buktaw ng siko kayo. Nindutan ni Buseng, oh. Oo, nindot. Doon na pag-yun mas nindot pa, anak, Poy. Doon na pag-yun, Ipoy. Nakakaon pag-yun ko siya ng gi-order ng pagkaon, Poy. Askang lamiar, aba, Ipoy. Unya, wak ka naman dati, Buseng. Wak ka naman dati. Anong dadaan ka man kuno nako? Naigo naman kung mikaon silang gi-order. Abi, maganin ako makagasto ko. Uy, nga naman, Buseng.
hambog lagi sa kuno ko nga tungaan ko siya bayad sa pagkaon niya. Diya sa mga tubangan. May lang gani kay ingon to si Primo nga nabayra na ang maong order. Oh, Primo. Primo, mo din nga sa akong kontra. Primo. Kuya, gwapo, Buseng. Apoy, kaduwaran ako eh. Tiguang sa biyay. Agay, ang tip, Buseng. Ginukul mo ko ni mo. Agay. Oh, sama ka, Poy. Sama ka. Sama ka, Poy. Atras ko. Imo ko duklon. Atras ka? Mangunay ka, manggod. Matakaw na kagsulti. Ha? Uy, ba gibatang ang sulti, Buseng? Sumayo siya magsulti. Hinumdumi ka, be. Allah! Huwag mo kinumduman, Buseng. Katurbang tiguang. Agay! Yusab yun mo. Dira ka mo, Jigay. Mabuang ko ni mo. Agay, nakikita ko kong pao. Hoy! Balik diri! Mupauli ka na? Mga pauli na lang ko. Pam ka makadungog. Ipasunod ko ni mama ni mo sa iya pagsaka. Doon na ka pa'y klase ugma. Sa'yo man sad kong mamata. Sige na, Misty. Ayaw supaka ang imong ina. Alang naman sa sa imong kaigawan. Gusto pa gani ko makiksulti ni mo? Misty, saka na din eh. Oh, Tawag na ka ni mama ni mo. Sige na. Saka na kay upawi na. manawag ko ni mo, ha? Ayaw na ron. Tingalig masuko si mama ni mo. Tumani siya. Okay? Oh, kumusta man na imong pagpakiguban sa inahan og anak? Na-stress kog maayo, ma. Dako kag nagasto? Di tungod sa nagkasto, ma. Kung dili, tungod na itong tiguang. Tiguang? Nainamdum ka man katong tagiya sa convenience store nga imong gikalalis. Kato kung ipapulis ka unta. Nahinumdum ko. Nga naman di ay. Miadto sa restaurant nga among gisudlan. Igo gid nga nabutang ang among gi-order. Kalit miduol ang tiguang. Dito ba gid siya lingkod? Upat iglinda. Nga naman. Dito mong gud milingkod sa side sa restaurant nga ang lamisa dunay upat ka likuran. Kami si Misty ang nagkatupad. Ug si Glinda ra ang among atbang. Pagkabot atong tiguang, dilingkod man tupad pagid ni Glinda. Yes, kayod yung santakuhon. Maghimo kayo noong kasamok. Magani nga'y nakapugong pa ko ba? Mikawon pa yun. Ini man kang giagda. Yagda ni Glenda. Ang limal. Nagpatuo pa yun nga. May gikasabot ko no siyang kasosyo sa negosyo. Pero duda ko. Iyagid ming gisundan. Unsa? Nganong gisundan man sad mo? Nasa ko nga sa pag-adto niya sa ilang Glenda, mo siya pag-abot na ko. O gibalibaran siya ni Misty kay manlakaw man. Ay, dong primo. Kinahalapatasaan mo pa ang imong pailog. Daghan ng babag ang imong tinguha ni Glenda. Pero di gid ko makulong. Kinahanglang matuman gid ang among mga saad ug panungpa ni Glenda. Maulagi. Tumanag yun ang akong tambag nimo. Ayaw pa mugos. Patas ay ang imong pailog. O guwata nga si Glenda, mo'y makamatuod nga ikaw, mao si Primo Guevara, nga iyang labi kaniadto. Anak, kung dili ka mag-antos, dili ka masantos.
Ma, ugma na ba yung debut ni Girlie? And what about it? Tingali, kuhaon ko din ni Primo, ma. Unsa? Oh, nalimot ka ma nga si Primo mo ay akong escort sa mong party? Nanangin na ba ako ni mo, ma? Iha, kung ipakuha talang ka ni imo, o baka ako'y kuha ni mo, tawag lang ko. Ma, nagkasabot namin ni Primo. Misugot siya sa akong hangyo and it is with your blessing, di ba? Misugot ko ka nga siya akong escort. Iha, Unsa man di ay, ma? Nagduda ka ba ni Primo? bata pa man gud ka, anak. 18 na ko, ma. Legal age. Okay, legal age na ko, makadesisyon ako para sa akong kaugalingon. Besides, gentleman man si Primo. Dili siya gusto nga makasa siya ni mo, ma. Dili ka sab tingali makamahay na ako nga mubati ka balaka sa Iblakaw. Sumagod, kuyaw ang mga balita karon. May gilugos o gipatay pagyud. Are you insinuating that Primo could do that to me? No, no. No, iha. Igo ko nang gisulti nimo ang mga panghitabo. Misty, nahibaw ka gyud unsa ka kabililhon sa akong kinabuhi. Nahibaw ko, ma. Pero mas labaw ka tingaling nahibaw nga gisunod ko unsa may imong gibaod na ako. Og ang pagpa-escort ko ni Primo, ako nang gipananghid nimo. Og misugot ka. Unya karon imong bakwion? Dili man kaysa akong gibakwi, anak. Unsa man day pasabot ang imong mga hesitations, mabi? Okay. Kaya nakatando na ko sa imong request. Go on. Dili na ko mo reklamo. Pero naani mo ang kabalaka. Ang duda. Dili ka na mawa sa usa ka inahan nga nagmahal o nag-amping sa iyang anak. Wa day kasalig na ako, ma. Of course. Naani mo ang tanan kong pagsalig, Misty. Pero nahadok lang ko sa kahigayunan. Oh, come on, ma. Sa ako nang gipasalig ni mo, gentleman si Primo. Misugot na ko. Busa-usa pa may issue. Ang ako lang, pauli lang kag sayo. Ayaw pagpalapas sa alas 12 sa imong pagtambong sa party. Ma, Sorry kung nakabaylo ay tag mga rason, anak. no, ma. Dili ka angay mag-sorry. Ako mo'y angay mag-sorry tungod kay gi-insister ko ang akong katarungan. Ikaw dalay nahibiling importante kaayo sa akong kinabuhi, anak. Sorry kit kaayo, ma. Dili na ko motubag-tubag nimo sa sunod. Mahal ta kaayo ka, Misty. Ug tungod sa maong pagmahal, gusto kong ibutang ko ikaw sa usa ka pedestal nga way laing makapahilabot nimo. Way laing makakita nimo kun dili ako lang. Pero dako ka na. You are at your legal age. Sama sa usa ka langgam. Ablihan ko ang halwa nga mo'y nagbilanggo nimo. Aron natagan ka nagkagawasan. Ma, ayaw lang abusahi ang pagsabot ko sa imong katungod. Ano ko sila po? Si Glinda, anak. Oh. Hello? Glenn? Nanawag mo ka? Gusto ko makisulti nimo. You know what? Gusto ka makisulti na ko? Asa? Sa ato bang Lover's Lane? Ato ko ni mo paabot, ha? Unsang oras, ha?
I can't remember when you were there. Mag-abot kaha sila si Primo o Glenda. Mga kasama at ani ang laing pang mga sumpay ning atong sugilanon. Mibali ko tungod nimo. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. Through the years, you've never let me down. You've turned my life around. The sweetest days I've found. Ito ang DYHP 612 sa Cebu, numero 1. Tatak RMN. RMN Production Center. Mudalit kaninyo ning sugilanon sa usakainahan apan dili asawa. I'm young, beautiful, sexy, fun, so alive and full of life. What else would you ask for? Love. Because it's not you who I want. My offer stands with no expiration. Ikaw lang akong kimahal kagahapon. Hangtod ka. O padayong mahalon upa. Ampang uban ka na ako. Kaya andam ko sa pagsaon mo sa tanang higayon. I'm sorry. Pero dili ko may mong talikdan ang akong obligasyon isip inahan. Anak. Uy, anak ko. Dili, nak. Dili ko mabuhi. Hangtod sa katapusang pinitik sa kong kasing-kasing. Kutanta ka. I'm only human. I'm just a woman. Hangtod asa. Help me believe in what I could be and all that I am. Ang gugma sa sakinahan way sukdanan. Ang iyang pagpangga way kinutuban. Apan hangtod asa siyang sakripisyo. Hangtod asa. Tagsulat Marites Parba Albores. Ubos sa direksyon ni June Caraca Pujanes. Spinner Joel Bense. Recording editor Randy Tayad. Soundman Aldwin Nacorda. Dalit sa RMN Drama. Lord, help me today. Show me